Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara! Daddy! Federico, may toyo ka ba? Ha? Daddy, tagay ko 1 million. 1 million? Para sa unsa man? Mapalit ko big bike. 1,000cc. Kabantay ka na? Atagi ko, karon na yun. Dako ba? Paglaro, atag ka o dili. Tubag! Federico, Kabantay ka na? Paglaro, hatag ka o dili. iho, ganun, mag-big bike, sa anong big bike may imong paliton? Mawala kung gusto. Ha, Daddy? Out sa man. Didaan ka rin mo. Out sa man. Ha, kinilang batan-o ni mong ismiringhoy nga si Margarita. Muli mo kapahimos sa imong bahandi. Mao ba, Daddy? Sa Unsa? imong sabi. Oy, ayaw pa ta kagsulti ha? Nga no, di tinod. Ha, kabantay ko eh. Hibaw ko. Lakas kay kang Daddy. Bisag unsay pangayuon ni mo, ihatag ni Daddy. Oh my God! Rafael, tanaw mo! Oh, sakit kay manurti mong anak! Federico, iho, gusto na, ha? Pahaba yun ni Daddy. Ha, sayang ko eh. Imo nang gihubog sa imong romansa nga kong Daddy. Aron dili makabilibad. Di siya makabalibad kung unsay imong pangayoon. Gusto na, Federico. Lang, pahungaw lang ko, Daddy. Ay, sige. Sunod sa kong office, ha? Kaya hatagan ko ikaw. Oh, kana na. Paya, dili kay magpaigot pa yun ka. Kabantay ka, Daddy? Kabantay ka na? Ha? Sorry, Marga. Sorry. Hatagan ko ni Daddy. Kaluoy, samahan. Singkahan lang ka sa dugo dayon. Pero maginakbay ang pangayon. Minilyon? Oh my God! Hoy! Hola! Come here! Gisampit ko sungayan ay. Nga no? Doon dira, let's ha! May isugo ka? Kabantay ka na? Tagai ko, hatagi ko dragon fruit juice. Kanara? Kana ba? Kana na! Pagdali! Ayaw pagdugay! Ayaw pagyaya! Oo nyo rito. Go! Go! Sus. Away ko dali ko. Kamayog chong, hiluan sa kanahay. Diari mong Diyos niya rito. Okay, good. Lighter be. Lapter? Lighter? Bungol ka? Kabantay ka? Lighter, di laughter. Duklon di ka ron. Oo, magkuha ko. Pagdali! O niya rito. Kinalan nga, magdagan ka. Nga mutahod sa akong sugo. Kabantay ka na? Kinalan nga mukurog ka. Nga makabati sa akong tingog. Ola! Asa ang lighter! Diari niya rito. Diari. Okay. Dali. Dol, ambi. Okay na niyo rito. Wala kayo isugo. Pondo diha. Sit down. Lingkod. Mga sawa ka na ko niyo rito. Sa ilong ni mong yati. Oy, tarong ha? Saba? Paabot sa kong sunod nga isugo. Oo niyo rito. Sige. Bukhara ang imong pad. Imo kong pagunito. Nawat sa ba? Awak ka kupad. Ano man niyo rito? Bukhara. Unsa? Akong himuong astre. Tingan? Reklamo? Sulti. Reklamo. Dili ka? Ok. Unsay uko? Ano rin to?
1 million? Yes, darling. Para way kubot. Grabe sa uy. Abusado sa kinang imong anak. Salig lang na siyang pugtong nimong anak. Marga, kuan, Abi nimo, kanara bang anak nga imong patuyangan sa gusto? Mas spoiled. Mahimo ng badlungon. Abusaran ka lang, ana. Pero, dili mahimo mong nga ako siyang supakon. Gusto ko kalinaw, Marga. Pero yanuhon ka lang. Pangayuan ka kwarta. Maayo lang lagi untag linipo lang. Milyon, imagine. Milyon. Gusto na. Mabatian ka. Ikanaw niyo mo himuong dautan din sa kotubangan. Darling. Usapan. Tuoy di ay ang mga V-hire ba? Kato ganing mga tourist vans na to? Oo, usaman. Nakabiyahe na ang 20 kabog tourist vans. Yes, nakabiyahe na ang tanan. Pila man ang renta ni Ato ay lang abang. Tag 7,000 pesos per van. So, nakadagan man ang 20 ka buok. Karong adlaw lang, doon na tay 140,000 nga abang sa mga tourist vans lang. Pero... Mananghid na lang ko ni mo, Rafael. Manangit? Nga mo biya na lang ko ni mo. Unsa? Biya na lang ko. Aron dili ka mo maglalisog sa imong anak. Pasagdi na lang ko. Pangayoon ko na lang akong kakawasan. No. Dili ka na mahimo, darling. Pero darling... Dili ka mo biya. No, dili. Dili makapanghilabot sa Federico kanimo. Rafael. Mamatay ko kung mawaka ka na ko, darling. Oh, Rafael. Dini ka lang, ha? Dini ka lang na kaya ko sa ihatag ni Federico ang chiki nga kong gipirmahan nga worth 1 million pesos. Oh, thank you, Rafael. Dugay ba ni Daddy? Baya ni Daddy Rafael. Kabantay ka? Dugay. Ha? Kapit na maupusan nga akong sigarilyo. Ola. Yan ka? Dili man nimong gipaong ang upos sa sigarilyo din sa akong pangat. Giingnan ti kang himuon ti kang astre. Himuon akong astre mong pad. Oh, grabe naman sa panyorito. Oh, napaso na kong maayo. Ano ya? O saman? Ha? Gusto kang magpabilin rin? O di na? Kay papawaon na ti ka? Panyorito, ayaw. Ano? Unsa may problema din ha, Federico? Unsa kini? Ang akong personal assistant. Imo din eh. Maya, lipat ko na. Kabantay ka na rin. Si Ola, may reklamo. Oh, unsa ba reklamo ni mo, Ula, ha? Kini ba, mo niya nga astrig akong pan, Senyorita Federico, nyor. Oh, oo ba? Ala, patambali ka na dito. Sibat! Di ko gustong makakita si mong naong Ola. Sibat! Let's hear! Senyorita! Dari. Asa nang gipangayo na ko, Dari? Lawata. Oh, thank you, Daddy. Ano ba? Dari kay si Margarita lang pirmi ang makapahimo sa imong kwarta. Federico. Okay, yaya ka na, Dari. Diha ka na. Okay. Kuwaon ko lang akong big bike. Kabantay ka na, Dari. Sakit sa o. Mainting. May. Na naman ang mupuli na to ba? Puli na ko. Okay. Dungan ta. Sige. Tana. Yun. Uy, bye. Kamote, kaon ka kamote. Okay, salamat kayo. Nanood ba yun? Mga big bike, may? Oo na. Pat sila kabuk. Ay, nangabot ay. Oto din, ay nangabot ay. Nabot ang mga big tears na ay. Hoy! Oh. Mga pop boy! Dali, doon mo. Doon! Let's Iso ba na ba?
Ay, ikaw. Ah, sige na. Tanaw naman ka. Duol mo. Ah, kamote, sir. Kaon ka, sir? Sama, sir. Patubil mo, sir. Abuan. Hop! Igo ha? Igo. Asan ka mo ito? Igo. Tukang ko kamote lang. Itong balong ako naman, sir. Reklamo ka? Ha? Bugo ka. Tana ka ba? Kung magpatubil ba eh? Bugo! B-O-G-O, bugo! Bira, pagpunta na rin ganito. Unsa mo, eh. Matubag pero gusto ka? Ah, kuwang pa? Ni apap! Uy! Isagang ni mo ang akong kumo! Sakit ang kumo, sir. Usa, ayaw. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!